kabalo siya mismo, gimahal gyud ako siya. Hantod karon nagmahal man ko niya pero dapat bulagan niya ang babae kay tiguwang. Why may mo dili kwartahan. Di ba? Dili bitikwen. Ako di mo ko bitikwen pero last before rahan ko nakalukluk corona ba yun. Pero ako mo ana makarana. Ang amo pang sinabutan ni Banto yang bali ako rin pero ilisan ako kanang Banto. Okay kay pagsag atong sa diyang gidala ko ni Banto sa iyang balay. Gisaban ako yung balay na kaluoy basi mo kahimtang inali ba puyo kag balas anang kusina gisaban ako ay dili sa panginampo kay si Banto nakato sa pinuyanan. Wala ko nagtunog og balas. Pero kay mahal man ako siya tunog og balas para sa iya ha. Pero hato karon nagmahal ko niya naulat ko niya so dapat na Banto diay ni sa ako rin na ko. I love you so much. That's it. Thank you. Bantol, ayaw pag-antos panagat. Kay og naka sa akong kamot, dili ko gusto managat ka. Buhi untik ka, antos ka anturan. Wala kay trabaho. Diba? Alam mo yan, Bantol. Kung gano'n kita kamahal. Ay, kay delikado yung kinabuhi. Si panagat para buhin mo sa asawa walang selfie, walang kwento, diba? Adere ka sa kuha, kung buhi ni mo. Wala kay trabaho ka, tulog na ka na Bantol. Mahal kita, Bantol. I love you, Bantol. I love you so much.